Mayong adlaw katauhan sa Dios sa Arzayosi sa Osamis. Akong timbaya sa mga mag-uuma o mga mananaga. Ako pong timbaya sa tanan nga katauhan din sa Misamis Occidental o sa tanan din kini nga Sibya na hiabot. Pitsa 14 karon, Pista karon sa mga sa duha ka duha ka managsuon nga sila si Saint Cyril og Methodius pero karon gi yun nga kining gitawag Valentine's Day kining Valentine's Day secular celebration mura bag kalibutanon nga pag nga paghandum uh, pero sa simbahan ang gi saulog karon mao ang kapistahan ni Saints Cyril and Methodius nga natawo dito sa Thessalonica sa 9th century nya sila mga gi, gi taga na, Taga, tisalo pero silang musulti o mga Grigo o Slavic. Do they came from a political family, they renounced secular honors and became priests. In 861, they were sent to convert the Jewish Khazars in Russia. In 863, they went to Moravia to instruct the people and conduct liturgies in Slavic. Together they prepared Slavic liturgical texts in what is now, is now the world is it, it, liturgical text in what would subsequently be known as the Cyrillic alphabet. At first they were criticized for using Slavic in the liturgy, and both were summoned to Rome, where their texts were eventually approved. Cyril died in Rome in 869. and Methodius was consecrated bishop in 870 and returned to evangelize in Moravia, Bohemia, and Poland. He died in 885, and the brothers are honored as the apostles of the Slavs. So, ato karong gisa ulog ang kapistahan ni San Cirilo o ni San Methodius. Pero karon lagi sa kung ikaingon, gitawag og Valentine's Day. Kay ang kalibutan ang kalibutan karon uh, gisaulog man sa Valentine's Day uh, economic reason man iba gi, gi pa iuyunan aron ang katauhan, muhimu o kini mo palit ng mga mga bulak o uban pa uh, Sagdinalang, na lang ato lang ng paunduyunan pero importante mao nga atong gisaulog karon meaning Pebrero 14 ang kapistahan ni Saints Cyril o ni Saint Methodius. Ako pong pasalamat ngayon ni Mr. Torquato Galon, the newly installed KC FAPI Area Manager of South Western Mindanao. Salamat sa financial assistance. na ilang gihatag kanako ang KOBC through Mr. Torquato Galon. Nga itong Pebrero 6, 2022. Salamat kaayo. Salamat po sa mga sa mga tao nga matinabangon labi na gyud sa among gihimo nga kining kining presbiterium uh, presbyterium dito sa dito sa Lupis Haina salamat kang Father Roger Taguran o sa mga maestra ni Ma'am Eleonora Digamon ang ato nga principal din na sa St. Francis Xavier sa sa Lupis Haina o ako pong ipahibalo nga nga karong ang ato diay nga point person sa pari aron aron mo matiman sa mga kaparian nga kung masakit mao si Father Fernando Diding Aguilar Jr. So nga to sa mga tao nga buot magpahibalukon na naunsa na si Father Arnold Duplin mangutana ka ni Father Diding Aguilar. Ako po nga kining belated birthday greetings ngadto ni Manang Rosalia Esteba sa iyang natauhan, nga gasaulog sa adlang tauhan nitong Pebrero 9 unya ika 93 na niya nga pagsaulog sa iyang adlaw na tauhan nga ako yun nga kining ako yun nga congratulations ni Rosalia Esteba on her 93rd birthday last February 9 February 9 unya kining salamat po. Bisa ko'y muhatag niya, namugos niyo siya. Nga siya'y muhatag nga mo'y iadyugong kitagaan. Kung sa salamat kaayo. Ako pong pahibalo sa ordination ni, sa pagkapari ni Reverendo Sir Minard Pangilinan sa Orikita City karong Pebrero 24 sa Las 9 sa Buntag. Ako po nga kining pahibalo sa ordination sa pagkapari ni Reverendo Emmanuel Pujutan karong Pebrero 26 din na sa Aluran. Unya sa Abril 26, ordination pagkapari ni Reverendo Jerry Lawrence Tautuan sa Bonifacio, Abril 26, alas 9 sa Buntag. Ingman usab sa Abril 28, ordination sa pagkapari ni Reverendo Angel Jan Baran, dinha dinha sa kining dinha sa Santa Teresita Paris, Santa Teresa Paris sa Banyadero. Unya ako pun nga ako pun nga kining pasalamat ni Father Cody Sarinas sa iyang pagtawag kanako pag-invite sa paghimo sa confirmation dito sa San Vicente Alto Oroquita City din mga 300 ka mga batan-on ang gikonfirmahan. Father Cody Sarinas, salamat ka ayong. Salamat po sa tambayayong sa tong kapitan din ha sa San Vicente Alto, San Vicente Alto or Kita City, si Honorable Romeo Yap, ang barangay captain. Ako pong pasalamat sa kining principal nga si Ma'am Rosemay Ulaybar, principal dia sa kining San Vicente Alto Central Elementary School, si Ma'am Rosemay Olaybar ang ni Ma'am Daisy Enerio. Ako pong pasalamat ni Remio Maligon, ang lay minister dina sa Talairon o ni Honorable Noel Undag, usaka konsihal pero siya kining lay minister po. O ako po nga belated birthday greetings ngato ni Loding Aragon nga gasaulog siyang 83rd nga adlaw na tawhan o 83 sa iyang edad ni Luding Aragon, ang close friend ni Father Elias Taboco. Dagan pa tao i-greet, pero ato usa nga kining bas ato usa nga i basahon ang atong ebanghelyo nining adlaw lunes Pebrero 14 2022 ang atong ang atong ebanghelyo kutloon sumala sa ebanghelyo ni San Marcos may pipila ka mga parisiyo nga miadto og nakiglantugi kang Hesus. Buot nilang bitikon si Hesus, busa gihangyo nila siya sa pagpakita og gilanan nga pinadala siya sa Dios. Nang hupaw og lawom si Hesus ug miingon, nganong nangita man og ilahanan gikan sa Dios ang mga tao nining panahuna. Apan sultihan ko kamo nga walay ilhanan nga ipakita nining mga tawhana unya iyang gibiyaan sila Unya iyang gibiyaan siya og mibalik siya pagsakay sa sakayan og mitabok sa lanaw. Ebanghelyo sa tong Ginoo, gaygo ni kao Kristo. Una sa tanan, ang mga Pariseo miadto kang Hesus. Unya miadto sila kang Hesus dili tungod kay puno sila sa pagtuo. Miadto sila kang Hesus tungod kay gusto nila nga bikton si Hesus. Kini bitang ako yun ning ibalik-balik ba. Kini bitang pundok sa mga tawo nga ang opisyo, maulamang ang pagpangandam o pagplano og daotan, dili gyud maayo mo nga kining kunang pundok gali magplano gali dautan wa gyud kay kaugmaon kunang imo galing pundok mga dautan ra ang imong isulti wala gyud kay paglaom unya mao pud ni ang naitabo sa tong ebanghelyo karon ang mga parisiyo ang mga parisiyo nakiglantugi kang Hesus pero si Hesus sanglit wala man sila yung pagtuo wala sila tagai o kining atensyon kaayo ni Hesus murag na, na nabantayan na to ba nga dininining ah, daw si Hesus murag bugnaw sa mga pariseo tungod kay mga pariseo god nabitaw sobra na pud kaayo muna nga wala kayo sila tagai og atensyon sa itong ginoo. Tungod kay, wala mo sila pagtuo. Na nabitaw makig ta, ta sa mga tao nga wala'y pagtuo, lisod yun ka ayo. Muna nga, sama mo sa gihimo sa itong ginoo, kining nag istorya, pero sa ilang pagkukabildo, ang mga parisiyo nga wala pagtuo kang Isos, niingon, kung ikaw yun ang anak sa Diyos, tagaimig ilhanan pero katong Ginoo murag bisan pag pila ka ilhanan ilam lang ilam nadungog na nga si Hesus mi piluog pan nga si Hesus mi sa mga masakiton nga si Hesus mi sa usa ka bakol iyang og kining na, nakakalakaw nakalakaw si Hesus mi milakaw usab dinha sa tubig kadunggan man nila pero kining nangayo pa gyud sila glain nga kining ilhanan monto nga para kang Hesus ang tao gali nga dili mo tuo lisod jud patuohon sa maragud nagud sa tao nga kining nagmata nga nagpa ingnon nga natulog bisan pag imong pukaw na og siyagit kag maayo dili jud na siya mamata kay nakahibalo siya nga siya magpakaron ingnon nga natulog maupon ni ang hitabo karon sa si ebanghelyo wala sila mutuo, wala nila tagai o kining kahulugan, ang mga panghitabo din gipilok-pilok ni Jesus ang pito kabukpan o lima kabukpan gipakaon sa opat kalibo o lima, lima kalibo ka mga tao na kani sa atong ginoo pero tungod kay wala sila pagtuo, wala sila mutuo, na nga, sa kunang gikaingon kining bisag pa panimo og istorya sa tao nga dili mo too wala gyud kay wala gyud kay round wala gyud kay wala gyud kay kining wala kay dili ka maka lantugi niya og insakto nga rason tungod kay dili man siya mo too nya kini bir tao nga way pagtuo wala bi niya siya kining bertod sa pagka mapaubsanon mo na nga kada bitong tao gyud nga kanang ritobado atawag ah, gyud na namo dito sa subuog og ritobado kana bang mapahitas on ba ang tao gali nga kining ang tao gali nga walay pagtuo mapahitas on yun na siya nya dili na siya mapaubsanon nya kining ang iya yung pagtan-aw yun, mga mga sayo pro gyud mo na nga ang tao nga walay pagtuo lisod jud kaayo mo na nga kining wala siya pagka mapaubsanon o tungod kay wala man siya dili man siya mapaubsanon dili po abierto ang iyang kasing-kasing o kay dili man abierto ang iyang kasing-kasing dili po siya mamati nimo kay ang silugdanan God sa kining tao nga mapaubsanon naghupot man po ang tao nga mapaubsanon o kining pagpamati kanang abiertong iyang kasing-kasing aron siya mamati sa tao nga nakigistorya kaniya manang kantong mga tao karon nga namati kanako kung ikaw kining do kay gitawag og intellectual pride nga magsigid jud ka lang og argumento ang ka og lantugi unya lantugi nga di ka magpa-pildi ba kada tungod kay wala kay kasing-kasing nga mapaubsanon o tungod kay wala kay kasing, -kasing nga mapaubsanon wala pong kay pagpamati aron ikaw unta maablihan ang imong kasing kasing o makahibalo ka unsa ang giistorya mo na nga ang taong walay pagpaubos dili gayud mamati o mo kini ang gihimo sa tung tungod kay sila mga tao man nga mga pariseo na nakiglantugi kang Hesus laktod nga pagkasulti nagiglantugi tungod kay wala man sila mosalig wala man sila mutuo sa atong Ginoo ug tungod kay wala man sila mutuo sa atong Ginoo ang ang atong Ginoo nangutana lang nila nganong nangita man kamo ilhanan gikan sa Dios ang mga tao nining panahuna mangita yung ilhanan ah, pero pangutana ka to ni Hesus ngadto kanila tungod kay sila mga tao man nga walay pagtuo. Unya tungod kay wala sila pagtuo, ang atong Ginoo mingon walay ilhanan nga ipakita para kaninyo. Okay? E, nadungog na kadungog sila sa mga milagro, na dugod sila sa mga gihimo ni Hesus, na dugod sila nga ang patay gibuhi si Lazaro nga pat namatay gibuhi ang anak nga masakiton sa usa ka Romanhon giayo og nabuhi na usab katong namatay daghan kay mga milagro nga gihimo ni Hesus pero wala man sila mutuo, muna nga ang atong Ginoo mibiya nila o mibalik pagsakay sa sakayan Nindot kayo ni nga eksena gibiaan gibiaan ni Hesus ang mga tao nga wala'y pagtuo pero miadto siya sa sakayan ako nang giistorya gyud niha nga ang sakayan kimaan sa simbahan. Sa to pa di ay, doon gitawag o reaching out to the, to the Gentiles sa mga tao na dilit mo Pero kung dilit na mo ang usa ka magsasangyaw, misyonero, mabalik kayo sa simbahan. Nga man siya sa sakayan, nga, sa, sa simbahan. tungod kay din na sa sakayan, din ha, sa maong simbahan, anaman ang iyang mga katawahan nga musuporta kaniya o sa iyang mga kalisod hapit na siya mawadan o kining paglaong. Tungod kay gidibati din siyang maayo, gikapoy na siyang maayo. Kung kung wala mo suporta na to, kapuyan mong yun Muna nga, we go back to our inner circle. Meaning, kung ikaw pari, mubalik duga sa pundok sa mga kaparian aron ikaw ligunon nila pinagi silang ilang mga istorya, pinagi sa ilang suporta, pinaagi sa ilang sa inyong pagkukabildo, imo na pong makitaan na ikaw di ay wala mag-inusara. Nindot kayo nino ang eksena? Si Jesus, Jesus reach out to the to the to the people who don't who did not believe him. He reached out to people who did not believe him. But then they They argued, and Jesus sensed that no amount of reasoning will open their hearts. That is why he went back to the church, to the, to the boat. The boat represents the church in order, that, in, order that, in order to remind us that we need people who have the same faith with us in order to support us. Importante kayo nga dunay musuporta suporta nato tungod kay sa panahon daw nawad-an kitag paglaom importante kayo nga dunay mo istorya nato o muhatag nato og paglaom si Jesus mibiya sa mga pariseo ug unya mibalik pagsakay sa sakayan aron iya na usab nga mabanhaw na usab banhaw na usab o liguno na usab ang iyang ang iyang pag, pagtuo Nag-istorya ta karon sa tauhanon nga kinabugi sa tong ginoo. Kaya siya ang pagka-Diyos, uh, wala siya magkinahanglan o suporta. Pero tungod kay siya, matuod nga Diyos o matuod nga tao, din gi mibalik siya sa pundok sa iyang mga disipulo o iyang nag sila o mibalik na usab ang iyang kaligon sa pagtuo. Ako lagi gi-istorya na importante kayo sa mga kaparian, Importante kayo sa mga madre, importante kayo sa mga brothers nga sila mubalik silang pundok. Bantayan ninyo ha, lunes biyaron, Pebrero 14, gitawag sa kalibutanon nga pangunahuna nga adlaw sa kasing-kasing. Kung ang usaka pare, usaka madre, mawadan sa iyang kakugi, mawad-an sa iyang paglaong, magulanon siya pirmi, ang sulta anak mo nga kun dili siya mo adto sa iyang pundok kun dili mo suporta kaniya ang iyang kap, ang iyang pundok sa iyang mga brother priests o iyang mga iyang pundok sa mga kamadrihan mawad-an siya sa iya nga kining bukasyon mo nga niining adlong lunes kun ikaw magulanon dagan ka diri sa Archbishop's residence arita diri mag magistoryahan ta nya pinaagi ni ini malig-on kita tungod kay ako sa akong pagkamakasasala, andam akong mamati o makiguban sa akong mga kaparian sa mga madre o sa mga igsuon nako ng mga religious brothers and sisters ang pangaliya ang ang mayong balita nga mo ang pulong ni Hesus ang ayang pamation pamalandungan o kamutan nga mapuyan. Bulan ang tao nga namati sa pulong sa Ginoo, sama si sa kahoy nga gitanom, daplin sa usa kansang dahon dili gayud malaya. Timpo sa timbunga, siya mamunga. Igsuon, ugma na usab. Ako sa diay nga belated birthday greetings ngadto sa ngadto ni Oliver Dingkong, February 10 yang birthday. Ingon manuta, ingon usab. Niya Febrero Pebrero 12, belated birthday greetings nga ni Charles Charles Dingkong. O karong adla, karong, kagahapon, Domingo, Pebrero 13, mausap ang birthday ni Mr. Kelor, ni Kelor Senda Turco, nga taga Santa Clara, Lamitan City, Basilan. O sa Pebrero 13, gihapon, kagahapon, Domingo, mausap ang birthday ni Monsignor Terry Iral, dinha sa diocese sa Surigao. Nya karong Pebrero 15 ugma ako yun nga pahalipay sa ato nga mga employees sa DXDD sa tanan sa tanan gayon nga mga employees sa DXDD sa atol silang pagsaulog sa ika 52 nga anibersaryo sa pulpito sa kahanginan. Muna nga, congratulations, padayon, ako sayod nga, lisod usahay nga, gam, alak to pagkasulti, gamay rin yung sweldo, pero paningkamutan na to, nga muda Pero, mangayo ako sa tabang sa katauhan, aron magpadayon, ang pulpito sa kahanginan nga, mo sponsor kita. Bisag, bitaw tights lang nato nga, bisag ginagmay lang, pero ato kining ipadangat ngadto sa DXDD busa salamat kaayo sa mga kaparian sa mga parokya nga mitabang pero kulang pagyapon kini salamat usab sa mga sponsors dili gyud ako kalintan salamat ni Marcosa Kabaho salamat gyud kaayo sa inyong tabang ako po nga pasalamat ngadto sa mga kaparian nga all out support po sa kining kining DXDD ang Kulpito sa kahanginan. Karong pong Pebrero 17, aduna tay misa para sa culmination sa 50th anniversary sa pagkadayos sa Usamis. Arcs Diocese na ta, pero ato pong gihandom ang pagkadayos sa Usamis ni atong kay nagsugod mugod nga diocese ni atong Pebrero 17, 1951. Sa ito pa karo pong Pebrero 17, 2022, maupod ang ika-50 katuig nga nahimo kita nga diocese pero karon archdiocese na ang usamis unya karon nga kongra advance congratulations sa sa wedding sa ako unya nga apo nga si George God the o sa iyang asawa unya nga si Debbie Balambaw uh, Debbie Karen Balambaw ang ilang ang ilang kasal karong Pebrero 19 alas 3 sa hapon din na sa Santo Niño Church, Libertad, Butuan, City. Muna nga, salamat kaayo, inauton ta nga kamo, magbinahalay, hangtod sa kamatayon. Pero, mutaas yun ni ako yun nga, congratulations po sa Unified Holy Cross Parish Choir. At labi yun ni Virgencita Tan, Apple Mary Bation, Alexander Tapol, Mark Ayuhan, ni Jelian Sumile, ni Jelly Hinaot, ni Christian Jade Gomolon, ni Brenda Brenda Angot, ni Jessa May sa sam May Nicole Bual, ni Josephine Hapon, ni Florita Undag, ni Christian May Jambo, ni Mark Del Undag, ni Risi Claire Au Anghag, og ni Dionisio Pakatang. Ninyong tanan nga membro sa choir congratulations salamat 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 ako din congratulations usab kay bisan karon pitsa 14 nga adlaw sa mga kasing-kasing do na puy gitawag og kasalan sa simbahan Nga daghan ang kaslunon didto sa Our Lady of Mount Carmel Baliangao Misamis Occidental salamat sa mga gihihimo ni Father Edgar Ponce inguman usab nila ni Inday Carmen o ni Nits salamat ninyong tanan muanha ako ana ako sa mga alas 9 sa buntag anha dina sa Our Lady of Mount Carmel Misamis Our Lady of Mount Carmel Balyangaw, Misamis Occidental aron pagpahigayon sa kasalan nga gipahigayon gi, usab ni Father Edgar Punse. Salamat ninyong tanan o ang pagaliya sa mga miss miss nga Birgin Maria nagisangpit sa mga misa-misnon nga Birgin sa kota ang ginoo magapanalangin ka tanan. Sa ngalan samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Congratulations! DXDD Ika-52 na ninyo nga pagpahigayon sa pulpito sa kahanginan. Padayon, bisan kung kita usahay, moabot ang kalisod pero mga tentasyon lang kini o mga pamaagi aron kita mudangop sa Ginoo busa padayon DXDD isip pulpito sa kahanginan congratulations 52nd anniversary sa DXDD ugma Pebrero 15 ug ang atong misa alas 9 alas 10 sa buntag inaot unta nga atong suportahan ang pulpito sa kahanginan ang radio sa simbahan DXDD God bless mabuhay tayong lahat